sudan boss. Ay, makitan kayo mga tambay. Uy! Gatsa ba? Kung dili mo sugot, dapat ato yung pugson ha. Oh, tanawa, tulo ra ta kabuk membro. Tapos daghan kag t-shirt. Pila pay bakante nga t-shirt dia? Tulo na, tulo. Tulo. O dapat maka-recruit tarong tulo ka buok. Asa man ta? Kanin balaya basig nani tao. Ha? Wala na eh. Sarado man. Tara. Ay, sige. Isa. Kung babae ni kung lalaki. Rangalan. Babae na. Anak. Ano eh? Anak, may mabot. Ang lalaki. May muntag diyan mo na. Saan eh? Suota na. Wala man ko nagayog ko. Sino niya, sino niya? Suota na. Tota lang na. Di mo na suoton ron at sahon ti ka. Saan man eh? Ha? Gwapo na yun, yung t-shirt. Pagdali! Wapo dili. Nindot oy. Suota. Gikan karon member na kaniya mong gang. Gang! Di lang ko eh. Uli lang ako. Eh, mga lang na. Dili. Di ko. Suota Sa ni mo. dili. Wapit ka dili. Ha? Dawata. Ha? Kasuot be. Tota. Eh. Pagdali! Suota. Di lagi yung tako, sir. Naman at sahon ti ka dili. Kung gusto maatsa, sir. Suota na. Bastang inayon yung lihok. Uy, Kuy, kulit naman sa nila. pagdali ba? O, tara. Dire. Dire. Kusi ang bugan. Bugan ba kun na diha? Nga dire mang bugan. Naka naman eh. Tarunga ba? Dire ba? Dire. Dere, o. Di pa manong kam kusi. Kasi, benepisyo na inyong gang, sir. Rehistrado, ne? Oh, restrado ni tibok Pilipinas ni. Basig ma. Dispal ko tali, sir. Palko. Kabalo ba ka? Daghan kay priority ani daghan kayo o kanang privilege. Sige daw, unsa may ikatabang ninyo, ani, be? Oh. Lunes hangtod Bernes atong trabaho mangawat. O, muna, makatabang ta. Oh, ang atong kawat income man na, income. Iligan man na, sir. Mo na isweldo sa imo ha. Mo na atong kuan. Ayaw nagbalibad kay gisuot na nimo na. Kung mo balibad pa ka. Kunya akong kuya, sir, pulis. Oh, may problema na ay lagsaba. Kunya, mabalaan niya nga nangawat to, sir. Ang imong kuya ug ikaw kalaban na. Di, pwede, sir. Oy, kuya man ko to. Ug tisngan ko na nimo guhubo. Unsa man? Sagon ko nimo. Unsa man? Bughaon ti ka? Di lang, sir. Wala man tangahin mo, ani. Oh. Tuwan. What? Ay talikod. Una ni. Harapin dia. Daya lang. Kusgag bunal, kusga. Grace. Napay bunalan eh. Or mukusi lang sa ko. Kasi ano lang. Tama na na. Luoy Sakit? man. Ay, kaya makabalos ra kaon niya. Asa man, sir? Kasi ano lang kanya. Indota. Ayok. Ayok. Ayo! Woohoo! Ayo! Uy, pre. Isa to. Dali. Pakausa. Na ito iya mo poste mo ba? Kopo lagi mo. Malayaw, be. Nakulod man ka. Ay, sige ang lalaki. Kamudagan kag kagawan dire? Suta na. Budagan kag kagawan. Suta na ba? Ninduta ni oy. Suta gani. Isa ba? Nagkagyaw-yaw sa uta ba? Kagawan jud ka naman dire. Suta ba? Pangayan no? Duto oy. Ikan karon membro na ka sa munggana. Gap. Usay gang. Membro na ka sa munggana. Sige, pa. Dili oy. Abi na ko budagan kag kagawan. Nanghatag magasinina. Ay, nagkubo ah. Di ko ka ganihas bugan? Oh. Kusi ay ang bugan. Makabalos ta. Kusi ah. Ano, sorry. Sige. Agay. Kusi ah, ikaw, kusi. Ay, ayaw na. Agay. Murag musuko lang, Usman be. Ika sa be. Agay. Talikod ba? Man, Talikod ba? alikod. Nah, Ikaw na bo. Ay, ikaw kung di mo napabunalon. ako. Ako bunal be. Dili po na ko. Sige. Usga ha.
Anang kusog yun. Sige, bunali ha. Kusgag maayo. Sige, wag Sige, problema na, matras boss. na, matras me. Sige, atras. Sige. Grabe na kabunan si kita, oy. Saan? Napay sininawa na. Napa isa. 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 Kita sir, oy. Apa na po? Kasi gara-gara ba? Sakit? Sakit mo lang? Ako na po, Rusli. Sakit? Usbat ka ron. Ya. Ayaw Ano pa mga naman kang pa mga kabimro? Ay, panamay busa. Susuot ako niyo, membro ako. Unsa tong trabaho diri mo? Sa benepisyo ato rin. Kawat. Tawat og Kawat tabi sa unsa. sa kunsa? Oh, okay po din mga. Tara. Tara, boss. Tara, magdugay. Luya-luya man ka. Oh, kataway ko. Ha? Tawad Tawag yun, ko. tara. Ayaw ko dabaya busa, boss. Busa naman yung mga boss. Sobra naman kayo na imuha. Sobra naman ka. Dapat nakakuan ka na kung dapat. Sobra na kayo na imuha ba, oh? Silang tulog, imong gipang inana. Wala na sa itong sabot, boss. Ina na mayo imuha ba? Iso gito niya itong personal sa talang yun ninyo. Ako, dili man. Gihapak na ko si Jamie, gihapak na ko sa London, gihapak na ko, naapod sila. Ikaw rin gani akong maihapak kay babae ka. Pero sakit kay tanawon, boss. Oy, kauban doon ako na, boss. Di nakasala man sila. Sige, kuan ba, di man tinaraw. Ikaw daw naon, boss. Di Oh. na magsikon pa. Tara. Nagda na kauban. Recruit ta ta. Kuan man siya kay Sierra isa. Wapo ni siya, na kauban babae. Tara. Oh, Ito man, basi may duwa-duwa ka ng grupo ha? wala man good, boss. Pangitaan na to ng isa na babae. Taran. Tara, pila pa yung sinina di abe? Isa na lang. Tara na, oh. Oh, isa na lang itong pangitao. Tara. Ano matik ka na. Dili na tadi kay Gagel. mga squatter area na. Eh, gagel. Mga manok diri, oy. Uy, Ma'am, may buntag. Oh, Ay, sinina, itong sinina. Ano ni ma'am? Luta na. nindo tali. ako na. Luta na ma'am. Kaya tag sinina ma'am no. Gagel. Pasuot sa, pasuot sa. Oh, buta Pasuot sa. din. Okay, wala problema na. Matik na. Ikan karon ma'am, membro na ka. Membro sa unsa? Membro na ka sa among gang. Gang? Oh. Paro-paro G. PPG. PPG nga gang. PPG. Paro-paro gang. Related ka ng mulupad-lupad nga langgam. Gang? Oh. Gangis. Unsang klase ni nga? Gang unsay mga maayuhon na ni? Basi niyak dili maayo ni nga gang-gang ninyo ba? Karuha na inyong gang daw. Ang ato ang kuan ani akong ipa-explain si mo aning ka babae. Duha na mo babae ma'am. I-explain ko dire. Nanginanglan kay kwarta, ma'am, no? Oh, kinsa ko'y dili nang inahanglag kwarta rong panahon na. Ani, ma'am, magsulba, di mo problema ni ma'am. Mangawat ta, mag-hold up ta. Mga what? Oh. Mangawat ta. Diha na tama dato. Kanang kawat na to, income na to. Muna to sweldo. Deal ka? Sa to? Kawat? Niya man. Hold up, bro. Ah, dili ko dili maayo na oy. Dili ko. Ka? Ate. Ops! Dili ka? Ma'am, Ay sa. kung di ka gusto masakitan, uban na lang sa mua ma'am. So nga dili man na Show maayo yourself. nga. Daot man kay inyo ha kawat og hold up dili man na maayo. Dili. Daot. Sotak na yun meron ma'am. Deal na lang gani, deal. Sa man. Eh, kay isuot na nimo na. Makuyog ka o ma... Dili pa mangguro na ko ning ubuon ba? Di na nabili yung buwan, ma'am. Taguhobo, buwak ano. Pagdali. Makuyog yun na ma'am. Kuyog yun ka ma'am. Dili lagi ko. Hey, lain kay Dili ka, matsa di ka ro. Biyo ka, dili. Abi, ano? Uy, ano? Ano buksan mo ko yung mga pila na yung kuan? Huwag ka mo akong pangatsaho, na? Huwag ka mo akong